What's up, guys? Tanawa, guys. Tanawa ko na. Hi, guys. Welcome back to my YouTube channel. So, ganun guys, kay mga tumiog V-Rama kay magkuan may magpaayo mi sa van nga na Mojo lagi. na stress ang van. Si Mojo. Si Mojo day, Mojo daw. Mo yung gipangan guys. So, ayun na nagpansin na akong bangs kay ano gaya siya? Anong sa'yo? Ganun din sa akin. So, mo na ako mga kauban guys. Kuha na kanyang ako mga kauban. So, ano siya si Mojojo. Yang Bati atoy. Pagka-entrance ako sa mga video. Bati atoy. So, mga tuwi karon sa Birama guys, kay magkuan mi magpaayo mi ni Mojojo. Mojo day Mojo. Ang buta niya ngayon ka naman dyan mong gipanganoy. Mga tuming Mojo. Ayo, choy kayo jangoy. Mga tumi sa kuan guys, sa Birama kay magkuan mi ni Mojo Paayo. magpaayo mi ni Mojo kay na stress si Mojo maayo. Nalumping. Dayon, Nalumping yung wala na siyang kagwanta guys, nagpalumping siya kabalingon Nalumping din. yung lubot guys. Nagdimple yung Then update na mo later. Nigabot na mo. So, awa makita sa amin no nga hugaw kay Mojo. Yes. Mojo, hugaw kay Mojo guys. Din ka to sila gikan nang nag-rent ani din ka gikan murag nagkuan siguro nag-joyride siguro sa Hiking na sila. kuan sa bukid. So, padong namin dito guys. Diri dahil sila nagkuan si Ate Flor de Liza Barato. So, silingan rami no. Among ipaayo si Mojo kay wala lagi siya kagwanta, napiit na gid siya. Kol, pink lagi mo isuot ko. Pagpulpan ka. Ready mo. Ready. Lenny Lugaw. Michael ngay? Michael? Chris. Ato sa Miguel! Pahingog mo ya. Kita ka ba? Gamay ya. Hey guys, anong masasabi niyo sa aking bangs ngayon? 2021. Wow! Wala. Nice! Great! Bugal-bugal rin mo eh. Dapat dito. Unsay masulti ninyo sa akong bangs guys? Oh, excellent! Candy Crush. Great! You're doing great! Guys, then wala may kay bao mao ba jud ni siya diri. Ang paayuhanan sa imong heart. Ay, nagupasi ko. Nagka-dimples ang lubot ni Mojo, guys. Nagka-dimples daw ang lubot ni Mojo kay Yan, na-change skin siya. Nahimo siyang kuha, dirty. nakuan siya na ML. Nahimo mo. mubuang naman ni sa ML ni sila. Sila yung katungkon, baka ito galing na ay. So, namin diri kuan na lang mag-check mi kung pilay pangayo nila sa kanang kuan sa luyuan ni kay medyo na kuan gid siya na lumping. Wala kauyog. Medyo lumping gid siya guys. So nami sa Cars 101.
kauban sa Dalmatians 101. Yes. Kaya ba nila McQueen, guys? So, nag-waiting na lang mi guys kay mga na pa siya o pilay pangayo, pilay kuan, pilay ana. So, wala ko kay bawo kung sa ako istorya kay hubog ko. Char. No, nag-inom mi guys. Hubog sa si Mojo. Hubog daw si Mojo. Mojo. Next day. Sita na niyang love of my life. Hi ate, chicks pa ka? Ay, ate! Ate, nagdang asawa naman. Hi ate. Hi te. Uy guys, ipapriso na kung ninyo ka way mas. Way mas. O pa siya bra. Bobo ni mo yun. Sorry guys, i-beep na lang to. Beep! Akong tingog, i-beep din siya. Ah, lagyan. So, nautanan na siya kay magkuan mi mag So guys, itorta mo sa ako ang customized van owning sigag kalit sa automatic. Nice. Hi guys, vlog overtake. Nag-TikTok ta guys, mag-TikTok ta. Tanawa ko ninyo mag-TikTok ha. Churo ba kayo mo TikTok guys? Sundan niyo ako. Opa guys, nandun kaya akong TikTok. Dili lang siya makuan. Dili lang siya halata. Ikon tayo, ate, blurred. So mo ni guys, nag-vlog overtake ko kay wala na daw siya yung mastorya. Amot lang noon sa kinaamang guro ni siya. Nanlibak niya, naras na yun. So mo ni siya guys, akong kuyog, si Joanne. Moment of silence, awkward. I-shout out to siya. Maguwang nga, kolegando lang yung mga kamis ko sa mga gano'n. Dala po mo. Din asa pa line ani sir. Kani ma, ora. Then kani okay pa ni. Kasi lang din. Parang nga sila po. Kasi pa man, ang ikuha na ni, diba, ano yung pinturo na din, mga kabaho ng kilo, ito. Ini kong tapos, bisa. Dili. Amo asamora na nga part. Napilig kuan ni ngay. Ikaw. Abi na wa kanira babaw. Bakpanen. Wala na apil ang kanino. Sige ako sa final coat sir ha. Hindi yan rin, sabaw ganun magkabasaan eh. Sabaw gusto ano. Pero ang gusto mo sa diya, kung ano yun, ilis mo gina kay... Pati, sa kita raw, kung ano lang. Kilo lang. Sabaw yun. Ano to siya ang update sa kanang van guys, dayon. Akong gipakita ninyo ang Mojo day ko no. Ano makalimot ni eh. So ano to ang update sa ni Mojo guys. So dara akong overtake vlog. A vlog overtake day. So mao na siya. Mao na siya akong vlog ay. Mao ni akong vlog overtake guys. Dahil mao ni siya ako ang yaya. Wow. Oh, Johnny's feet. So hi sad mo buingay. Oh, kana ko. Baby, kingate. So mao na to ang update sa van kay kuan medyo dako siyang magasto guys, pero waray problema ang tag-iya ni Mojo kay ang musagot jud ani guys kaya katulak ka sa Yun din ako sa...
Ambot? Ang nag-rent. Nag-rent. So, ang nakasadyo ani guys, kay katong nag-rent ani, dayon, wala na ikuha ng tag-iya. So, mao na to ang update sa kanang sa nahitabo sa band din sa kuan, pero dili na nato dili na lang nato i-mention nga kinsa nakasa, kinsa nakakuan kay bawal man. So ganahan ko sa lighting diri, ganahan ko sa kong hair, so gwapa sad ka. Daw, may dadagmas na. Go na ron. Itansa. Ikaw. Ako? Nag-away na sila. Nag-away na doon. Handumanan. Ate, isa nagwala ko dito ka. Very next day. Ludo. Hindi na tawag sabat-sabat diri guys. So, nilit kaya mo ang kwan diri guys, kay walay init, walay kuha namin sa Cars 101, kauban sa Dalmatians 101. Yes. And Cars McQueen. Kuya, magtingin siya. Interject tayo sa McQueen guys. So, dili na lang ta guys, kay magwat-wat pa mi kadiyot, then update mo ilig uli na mo. Bye-bye. Hi guys! Nandito na yung nanaangkuan guys, ang result sa kanang ni Mojo. So, pila ganito yung ngay? Naaday diri. Ang total sa kuan niya guys, sa iyahang ang total sa iyahang uy, ginawa ko. Ang total sa iyang kuan ni Mojo guys, sa refer ni Mojo kay only 65,000. Only 65,000 ang kuano no ni Mojo. So gamay ra. So guys, ang kablang overtake ito guys, kaya tagihan ni Rar! Chor. Oh guys, anak din sa tag-iya ni guys. Oh, pwede na ako guys. Pero din niya. Ako rin kapangan. So, Ako rin kangan guys. mao ni ang papel guys sa gipanghatag nga mga kuano nun refero nun. Then karon kay humana mig pa-check ni Mojo. So manguli na mi. Then inikabot na mo dito kay mag-end na ta sa ato ang vlog for today. That's So, the vlog for today. see. Ayo ha? Ilan niya? Ayun. Unsin hati? Sunday ako. Inyo ha? Sunday. Doha ka Sunday. Ang katipi ni ngay? Kasaman? Kailangan. Kuan lang katipi ni burger kay basi mahilis. Unsa nga burger? Bisan unsa? Ayun na lang mahal. Cheeseburger kaya ako. Kana lang plain katipin. Ang bayad pa. Please, nabayad. Mangobra ko ako lang. Isa ka cheeseburger. O niya. Isa ka plain na burger. Burger, isa nga plain na burger. Burger McDo or cheeseburger, burger. gabo na plain. Sama dyan. Burger McDo lang. Small. Wala na yung drinks. Basta ang cheeseburger. O niya. Tulong ka Sunday. Asa na Sunday na? Chocolate or Chocolate lang. talo? Oo, tulong. Okay. Mora, thank you. Nagkako ka sweet namin sa rest. Sa? Candy set the sweet please. Oo, saksarap. Thank Okay. you. Cash or credit transportation na? Cash? Oh, cash lang, cash. Ilan mo cash? Pilang cash? Pila di tanan?
Oh, 184. 200. 200 ang cash, ate. Okay, we don't Okay, thank you. Bye-bye. Oh, di ko video yan. Happy New Year! Uy, di ayaw na kindis doon. Di ayaw. Na ayaw na kindi. Ayaw, dara. Na ayaw na kindi. Inatin ayaw na may kindi. Namay balik guys, skin tete. Ina. Ang ganda din eh. Thank Wala you. ka pa sa bayan. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Wala na kulon. Thank you. Oo, guys, skin tete na. Huh? Kira? Okay na? Thank you, thank you. Ayaw. Uy, wait tayo. Ayaw na yun. Ayaw na yun. Ayaw. Ayaw. Ay, gibiyaan. Ayaw. Kusga. Ayaw. Kusga, maayo. Ay, gilingin ako. Ano, sa mukha ni Mayanoy. Sige, ayaw. Ayaw, wak pa. Ina naman is kindi. Kanang gahi ah. Hindi ba na mo sige, Joy? Hindi ka balik na tayo. Let's talk to the manager. Sorry. I love Macdo. Sorry, Macdo. Kot on kam. No. Ayo, thank you. Ayun eh. Good afternoon. Thank you. Gutom namin. Thank you. Buing nga di siya. Nya happy. Happy.